Hello! Our sermon is about created to dream. I-create ka sa paghandog. I-create ka sa pagdalambuhanon. O salamat kay naakaana nga kapasidad nga mo imagine. Nakay kapasidad magplano, nakay kapasidad mo imagine, unsa ka makasakay ko barko, no? Di ka ako dagaton, naan ko sa dagat. Nasa kang masakay kong eroplano, no? Magbungol ka ko. Wasing makras ang eroplano kong sakyan. What if makaadto abi kong Amerika? Wow! What if madayon na kong hando Qatar? Makasuri abi kong Japan, no? Unsa ka ang posibilidad nga may mupad mo dala na kong Thailand, patuon ko Cambodia. Ako yung ra. Mga imagination na siya nga may tendency na matuman. It starts with a dream. The process nga ang imuha mga dalangguhanon, imong mga hando, matuman. Dream, decision, may delay, difficulty. Saga dako ka, napo kay makitaan nga mga realidad nga, uy, naamaday passport kinahanglan. Kinahanglan man ay kumugasto visa ng mga tagpila po kalibo. Naakamanday ay mga syumani. Pangitaan man ay kagtitulo. Pangitaan pa man ay kagrason nga mubalik ka. Kaya guwa kay rason, di niyo makumbinsi ang konsul nga mubalik ka, deny. Kaya inagingon ang pulong sa Ginoo, Jeremiah 29:11, na ako'y plano para nimo. Ingon ang Ginoo, gideklarar sa Ginoo, ug ako ang plano para nimo nga muuswag ka sa pagpangabuhi. Dili ka mangin alaot. God is at work. Naay mga panghitabo sa kinabuhi no nga mangutana ka nga anong natabo man to, no? Anong nainato? Naay mga pangutana ka sa kinabuhi, imong i-recall ang mga panghitabo. Ang kalami ani nga pamalandong ron nga moabot na ika sa punto nga mao di ay natabo to. Muna na positive. Humanin mo sa pagpamalandong o pag-recall, no? Dili na day ka mamutaw ng anong natabo to, kundili maabot ka sa punto, humanin mo sa pagbinag-binag, humanin mo sa paghilak o sa kadram nga luha niya, yung tawhay na pinanakatuig ang milabay, makita mo ang mga panghitabo, maingon ka nga, maudi ay nga natabo to, handog man sa usa ka amin. Inagod Joshua nga, maudi ay! Maudi ay. Mao na siya kinabuhi nga, maudi ay. God has a plan. Everybody say, God has a plan. God has a plan. God has a plan for me. God has a plan for me. Amen. No, lami kay na nga panguna-una nga naiplano ang Ginoo nimo. Usahay maminsar ka, no, mabitir ka nga tungod manggod nga wa manggod ko gastuin, tungod manggod nga di ko palangga, tungod manggod nga nagpasalig nga wa di ay. Pero kanang ideya ron nga God has a plan, nindot kaayo na nga ang Ginoo dahil na ay plano nimo. Naara siya gamiton, pero in the first place, the first thing you should think, put in your mind, God has a plan. And God's plan for you is beautiful. God's plan for you is wonderful. So nauna nga katumanan sa atoang mga dalangguhanon sa kinabuhi, kanang tagaan ka sa Ginoo og exciting nga damgo. Kanang ganahan ka ba? Mao na siya ang una-una nga ang Ginoo di ay muhatag nimo og exciting dream sa imuhang kasing-kasing nga tungod na maganahan ka. Kana man damgo ba nga murag kana ba to dream the impossible dream? Pero sa natuman na maingon ka dili sa impossible ba? Possible. After many years mo makitaan, wala! Nalimtan na to nimo ang mga naglakat ka kay wakay pliti, gusto ka mukaon, wakay makaon, kay wakay kwarta. Wala to! Kay nagsal na anak ka sa imuhang katumanan sa imong damgo,
mag-enjoy na po ka sa bunga, sa mga pangabudlay, no? Sa una maglibog nga wa kay kanon, karon maglibog na kasi mong buyon. God is at work. Salamat na nakaadto po mi sa Boys Camp, no, nga ang Ginoo naghatag na kog dream dito sa Legazpi, Albay, nga paagi ra sa libro nga 1996. Pagtukod og grupo sa mga lalaki sa church, mga lalaki lang. No, ipuli ko din 96, 97, May 18, 1998, itukod na mo sa Mulabog ang grupo nga Boys Camp o karon 25 na katuig. Makita ko nato diri ang dami ko dai no imuhatag mo excitement. Imagine ka from Legazpi na uli ko sa Baptist, no? Natukod ang Boys Camp, naabot ko sa MCBCI, hasta ang Boys Camp naabot sa Maitong. Mo na siya ang dream. It gives you excitement. Nya sa naana kay dream, mo decide ka nga imuhang desisyonan ang dream nga matuman. Go after the dream. God has a plan for your life, pero ikaw ana ang work out sa imong dream. Amen? You decide to go after the dream, but in living for the dream, may mga time madilatar, mabaw kaghuwat. Hinuin, usahay ang paghulat. But remember, I tell you about Jong Hilario. Diha siya nakagraduate sa 46 na yung edad. Pero mo na yung damgo, nga makuyog niya yung mama sa graduation. Ma, graduate na ko ma. Ikaw ang makuyog ako, kaso ma, dili akong asawa. Hinana si asawa ang mga anak. Kaya yun ang dream. Muna ang dream, buhian ninyo na, kay matuma na. No, para sa aton sa asawa, no, na nasa duha ka anak, na si bana, yung eskwela, gid siya. Nya na magna cum laude, gid siya. Yang bana ang nagasto niya. So, ang dream, no, kinahanglan ato ang desisyonan. Kalami nga, maila nang madilatar, kay tudluan ka sa Ginoo paghuwak. Kaya yung naanak ka sa fulfillment sa imong dream niya, maka-encounter kang difficulty, kanang problema gyud. No nga ang gisaligan nimo nga mogasto nimo nawad ang obra. Solbara ang problema. It starts with a dream. You decide on your dream, but in living for your dream, there will be delays, there will be difficulties. But kung problema man lang, solba ang problema. Sulbara, kay naanay kasulbaran ang problema. Amen? Pero kung madilatar ka, huwag lang sa. Usa sa ato ang salmatan, no, sa ato ang mga pamatanon diri nga nanata diri nakagraduate na.